Abi ba na ang babae ray malapsan, uy? Oday. Oh, Butang eh. Lapos lang na diha yun eh. Gimens na ka yun? Gimens ka? nauya ni mo. Morning, good morning. So, karong adlaw kay na imo gamay nga tapok-tapok ba nga Pinoy ra gud niya. Mag-food trip. Nya among gad-on dito kay sisig kay requested man. Bawa na kaning sisig kanang one side kanang taas ka proseso ba so dapat sayo sa ginusugdan. Sige orasan kuan. Tapok. Alas 5. Oh, yeah. Orasan na alas 10 kapin so sakto pa so prepare na ko prepare. Oh.
So humana og luto sa sisig, pero naloko na naalasatihan naman noon mi. So hindi na lang mi mo dayon kay kasi magabian di ba kay sa park man ang venue. Nya bisin adto namo travel pa nya. O to siya, bisin kami nalay mo kaon na ning sisig nga gibuhat namo. Daghan biya kay ni. Kamo ganahan mo kaog sisig, hapit tala dres balay eh. Daghan kay ni dire nya. Pulutan na lang sa siguro ni nako. Yeah, by the way, shout out day ko ni Carlo Dorano diha sa Villa Socorro, akong gagaw. Ug sa tanan ako pamilya diha sa Danao ug sa Ormoc. Og shout out ko sa akong inahan sa kanunay panabang nga naa sa Australia karon. Amping diha pero may we miss you. Og mag-random shout out day ko sa mga ni comments. So sugod ko ni Bay Renald Cantal, akong amigo na taga Lapu-Lapu. Og si Archie Singkulan o MTB Ride Cebu. So, padayon lang sa rides niya, healthy. O sa akong amigo pod niya, kauban sa trabaho, si Daryl Carino, nga naa diha sa Bohol karon. So, regards ko sa mga dagat diha. Niya, may baso diha. Bitaw kung sige pa may sikat, kailangan mo pa shout out. Comments lang mo kay mag-random shout out ako sa akong mga video. Nya, kita ta sunod. Niya ay. Saan ka na?